Ito ning unahon ning report nga barko. Kining barko nga nag-angkurahe sa Luok, Mandawi City nasunog. Si Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada Live Report. Nasunog ang barko nga giangkurahe o girepair diha sa Pantalan sa Uwano Residence sa Barangay Luok sa Dakbayan sa Mandawi kagahapon sa hapon. Gibutyag ni SF Otto Leo Andicoy, ang investigador sa maong sunog. Pasado alas 5:39 nadawat ang pagkasunog sa maong barko. Gipaubo sa first alarm pasado alas 5:45 na kontrolar. Pasado alas 6:14 ug napaong ang sunog alas 6:45. Ang barko nga nasunog mao ang Light Ferris 3 kanhi George Peter II nga gipanag-iya ni Lucio Lim sa Sunline Shipping Corporation. Ang sunog midanyos og 35,000 ka pesos. Ang asitilin nga mo'y gigamit sa trabahante nga nagrepair sa maong barko mao'y hinungdan sa sunog. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada